Hi guys, good morning. Mag-prepare na ta sudan sa pamahaw na ay lechon na gihatag ni Auntie Nisa. Daghan kaayo ni siya nga lechon. Nya na ay talong daw repolyo. Akong plano, talong daw repolyo sa gulan ako sa lechon. Unya, i-cancel na lang nato ni siya kay para naapatay masudan sunod kan anan. Di bali repolyo na lang daw kani. Ato ni siyang matik-matikon karon pagluto kung unsaon na nato siya pagluto. Pwede ra siguro nato na siya sa bawon kay repolyo man pud sad na siya no. Nya cancel na lang nato na ang talong. Nya kanina siya guys ang akong plano daw apilo na lang siguro ni daw kani ato ni siyang sabawon na ay tanladad to pwede na lami na dayon kaayo ang atong sudan sa pamahaw. Ato sa aning hiwa-hiwaon. Datong ni Agi raning repolyo may gani kay wala pa siya nakuan. Pero na mura siya nag kuaon na ni nato. Nga ato ning anaon kay para ang kaning lagom-lagom dili maapil. Nawala na. Niyo. Wala sa bawon na ni nato siya guys. Nya tanlaran. Lami na dahin kayo itong sudan. Nya si Sherwin nagugas siya sa plato. Ato ni kwaon ang subok. Miyo, kadjot lang miyo ha. Ay. Pamaday subok dani sa kuan. Lami na ni siya guys. Sabawon. Sabawon or pwede ra sad siguro nato ni siya adobuhon. Adobuhon nga na ay repolyo no. Ay di. Sige lang. Anaon lang ni nato siya guys oh. Kaya na ako'y plano nga nahunahunaan na sad. Ato rin siyang matikon karon. Luto nga wa din hiwa dito ni siya nga pagkaluto guys ha. Nya ato ni siyang boss kagon. Si tata daw dito daw sila ni utik kagabi niya nagsakit-sakit na daw kuno ang tiya ni tata. Basin karon to siya mga anak. Kay ang kuan ang last na jud nga kuan last due date sa January 3 nya kay January 2 naman karon basin karon to siya mga anak. Nanada yon baby boy si Mr. Gingayan. Laato ni siyang hotdon guys. Napay isa ka kuan dadto repolyo. Nya naapod sa dadto para sinigang. Magsigang na pud sad ko sunod. Sunod kan anan. Basin unyang gabi or unya sa udto magsinigang ta. Bangus lang ato isigang. Hala, daghan naman day kaayo ni siya guys. Pwede ra sa ni siya repolyo o kuan sardinas. Diba? Nya half cook lang gyapon sad ni siya nga pagkaluto guys. Kay para dili pangit. Pangit manggod siya kung malata. Nya atong ipanakot sibuyas bombay ra daw kuan ahos. Maura may naa. Dato-dato man ta karon daghan ang atong panakot. Unahon nato ning panakot ay hata maghiwa daning karni kay mantikaon ba yan ni Asia. Kay datong New Year naglitson si Uncle Ildi, naglitson si King Kumiloy, naglitson si Auntie Nisa. Nanggilitson sila. Nga gihatagan pa sa kong Auntie Nisa. Yan napay litson kanang sulod sa silupin na si ibabaw ang butasa na agikan. Si Mario da nang nagdala dani. Nya datong New Year nanghagad malagi si Auntie Jiga nag-anha siya dani nagyon siya nga adto ko man ay magkaon daw kuno ko adto manhapon. Nya kay naulahi malagi akong iskabit si pagluto kay giuna na ako pag prepare ang kuan graham bar kuan
Graham Fuji bar cake. Niya mao to nga pag human ako gluto sa escabeche, nag-adto din ko dito. Respitar lang gud siya guys. Kay gi-invite man ta. Nya ang preparasyon ako diri wala nakaon. Nya bandang alas 2 man siguro alauna ba to kapin. Murag alas 2 lagi. Nakakatulog ko. Nya mao to nga pagkabuntag, abi na ko nakauli si Mario, Ginoo ko. Wa man day nakauli. Kasi kung saan sa di mo transaction karon ha. Di mapabadlong 26 na. Kahilak naman sa tadani eh. So ato rin siyang gagmay-gagmay yun guys. Di nato ni siya dagko-dagkoon. Okay ra kung sabaw, pwede nato siya dagkoon niya. Kay adobo ra man ni siya. Pwede ra nato gagmay yun. Murag ko ana gud siya. Toppings. Hala, Ginoo ko nagkilakan sa tadani. Kahilak man gid tadani puan. Sibuyas Bombay. Pero kani biyang sibuyas Bombay tambal ba ni siya guys sa atong mata. Panit ko. Ato ni siyang gagmay-gagmay yun. Yapon. Miyo, dana ra kaniyo ha. Ikaw ba kanang sunrox ba? Ayaw na paggamita, gamiton na siya kung nay puti. Kay di ka na makakuha sa buling kung maskin pag imo nang iwadwad sa itom. Tanawa ang tawil di na. Kuan na. Labak-labak na ang iyang kulor kay butangan man sa sunrok. Para puti ra ng sunrok, Ginoo ko kapila bakog ingon. Tawan mga sanina uban dana. Nanga sunrokan. Ginoo ko. Halang kaayong mata. Ay paglakaw kay kaon na rin pa. Lagi. Lahi ka na ba kay sinasa ka paingon. Lakaw kay ka hotdon ko ni kaon. Tanahon ta lang. Lalami tagsudan karon ha. Hinatag. O diba? Daw ka nang pagpanagbusad sa pista bitaw. Kung natay bring house, dako na sad ba kay nang kuan. Dako na sad kayo ng tabang. Kay ngano makakaon. Ang mga nabilin makakaon. Ya kung daghan-daghan pwede pa ta makasudan. Maskin isa ka kananan. Ato na lang ni siya apilan gamay. Taklob. Kuha na to ni gamay guys. Or insakto na ni. Kani pwede pa ni siya mga kaupaton pa ni siya nga kuan panudan. Ako rin manihudani kay kung si Mario ginuko hotdon niya pagluto tanan. Hurot dayon dali kay kahurot. Man di tagdiwan kay daghan kay pagkaon. Daghan kay lutuon ba? Tugangan gamay. Mga unod man sad ni siya.
Naay baboy nga napuno sa kuan na ang lusay bitaw, di ko ganahan. Naay time nga makapayat ko diya sa merkado. Kargado lusay. Di man na makaon ng lusay. Okay, kayo. Dera guys, ako nang naluto ang repolyo. Mao ni siya ang atong gisagol. Repolyo daw, karni. Atong dugangan sa tuyo kay murag kuwang rasiya sa tuyo. Guys, mga nami kay nakaluto naman ko. Nya nag-ulan diri sa bukid karon, Ginoo ko. Abi na ko continuous na ang init. Ginoo ko nag-ulan na sad. Away kumiyo ko eh. Di na pagukan na ka. Ay kumiyo ko eh. Na sayang ilis na init na kaay ko kaganiha. Nag-ulan na sad. Ginoo ko. Kani nga ulan hangtod na gini asa Pebrero kay Pebrero ting ulan na pud sad. Nya maghukad na ka guys. Lami kaayo ang akong recipe karon. Yara. Pwede na di ay siya guys. Oh. May nalangsad nga wala na ako di sagol ang talong. Kaya para sa sunod na kung ko siya. Ano kaayo. Wala, perfect. Guys, mga unta, ang sibog gamay. Na. Lami pagkaluto. Ako na good ni. Luto din hingawa dito nga pagkaluto. Pwede na di ay siya. Daw, di sad ingon nga nalata ang kuan. Repolyo. Nagwan na sad. Ciao bib. Si Santa nagpait ako. Miyo. May ko lagi rin ito na. Nagdans la. Anong yung mga na ito kita mga ang baca mga kaibot mo ba matay ito Mia.
Karon pa minahuman kaon ni Sherwin, unya nagtatanaw ko sa Messenger kay nag-update ko sa pagpanganak ni tata, nagchat ko kang Utik kay si Utik man mo'y nag-atiman dito sa kang tata, siya man mo'y nag-asikaso dito sa pagpanganak ni tata. Nagchat pud sad si Utik, nakuyawan kaay ko guys kay nag-ingon siya nga si tata daw kuno i-refer sa hinguog kay ang bata suhi naguna ang kamot kinahanglan isisaryan mauto nga nakuyawan kay ko. Unya nagtawag pud sad si Lilin, nadugangan noon ang akong kakuyaw kay nag-ingon lagi si Lilin nga si tata i-refer sa hinguog, dili kuno dalon dito sa Cagayan kay luya na dito sa hinguog kuno kay duol-duol ra. Mauto nga nakuyawan kay ko, ako din gitsatan si Utik nga ihikay dayon na diha kung unsay mga panginahanglan diha, mga papel-papel kay para madala dayon na sa hinguog. Kuyawan kay ko guys kay nag-ingon lagi si Lilin nga luya na daw si tata. Unya kay kusog malagi ang uwan kaganiha. Ang plano nako nga magsimunong na lang ko paingon sa ubos. Mauto nga pagkataod-taod nagchat si Utik nga nanganak na kuno si tata, nara kuno sa ambulance nanganak si tata dihara kuno sa Talisayan. Imbes nga agpaingon na kuno sila sa hinguog, may gani kuno kay nanganak. Nakaingon lagi ko sa Ginoo, Lord salamat kaayo kay wala jud minimo hatagi og bugat nga problema, no? Kay kana magud ang pagpanganak guys, buhis buhay manggud sad na siya. Nya ingon ana o nga si tata nag-overdue na ang iyahang pagpanganak kay pilmero niya kunong pilmero kuno niyang ultrasound sa 25, unya pagkasunod pisa 3. Nya kung di pa kuno manganak dana sa pizza 3, delikado na naa. Nya pizza 2 pabaya karon. Mao to nga nakuyawan kaayo ko. Nakulbaan kay ko kaganiha. Nya pag ingon ni Utik nga nanganak na nara sa ambulance kuno nanganak, mao to nga murag naibtan jugog tunok, murag nakaginhawa kog dako-dako kay dili sad baya sayon guys. Mao nang kung naay problema sa akong pamilya, gasango sila sa ako nga ingana kita kakuyawan pud sad ta kay baw na baya jud mo nga unsa jud ang among kuan, di ba? Mao nang pakayon ko sa Ginoo, salamat jud kay sa Ginoo nga wala si tata pud sad pasagdi kay nakalingkawas na gid sad siya sa iyahang pagpanganak. Kay dili baya sayon guys, labi na og i-refer sa hinguog na ingana o okay ra siguro og daghan ana, di ba? Labi na isisaryan unya ang ana. Mao sad na ang akong gihuna-una, pero wala na ko na nahuna-huna sa kaganiha pag-chat di Utik. Nag-ingon jud dayon ko nga dalha na dayon na dito sa hinguog, ihikay na dayon ang mga papel kay para madala na dito sa hinguog. Diri na nako na-realize nga salamat gid ay sad sa Ginoo kay na-realize nako nga dili gid sayon jud kung manganak. Kay bahin ana nagkinahanglan jud ka. Nya naabay uban hospital nga pwera lang ha, naabay uban hospital nga kinahanglan og down ay ka pa asikasuhon. Mao na nga nakulbaan og nakuyawan ko nya karon murag nawala na akong pangurog sa akong kaunuran nga nanganak na si tata. Blessing kaayo kay nanganak na, at least wala na nakadayon dito sa kuan, sa sanitaryo man kuno siya dalhon, wala na siya nakadayon pag adto dito, no? Kuyawan kay ko kaganiha jud, dili baya sayon kung ingon ana na ang sitwasyon, labi na og kuan kana ang cesarean, dili sayon. Kay gani si Antenisa sa una maubitaw nga napalit ni nako dani nga kuan luti kay ang yahang asawa ni Nico nanganak nya kinahanglan pud sad kayo og kwarta kay cesarean. Dili sayon jud manganak labi na og wala kay insaktong tigom, maumaura imong tigom, dili basta-basta, delikado. Mao lagi pero kung ingon anak man agkapangitaan ra man gid sa paagi, ang importante nga maluwas. Yan nakuyawan ko kay nag-ingon lagi nga luya na. Sus Ginoo ko mura jud ko kahila ko na kay ko kaganihan nga aghikay na unta dayon ko kay ag-adto na din ko sa ubos. Kay adto plano ginako karon nga ag-adto ko sa hinguog. May gani kay na okay na ang pagpanganak ni tata. Ginoo ko kulbaan kaayo ko.
Nya kanila gisiya ato sa ning i-asikaso ang pagbutang sa floor mat. Kay para okay na ning hitsura dani sa kuan tanawa. Nagka gisi-gisi na. Ang nagisi asara ang nagisi. Tuara, come here ni Mommy, baby. Come here ni Mommy. Ali dali. Come here ni Mommy. Mio, come here ni Mommy. Ali na. Come here, kiss ni Mommy, baby. Kiss ni Mommy, Mio. Ali na, come here ni Mommy, baby. Ali na. Mio, come here ni Mommy. Come here ni Mommy. Ali na dali di. Come here ni Mommy. Come here ni Mommy. Come here ni Mommy. Kiss ni Mommy, P. Kiss ni Mommy, P. Come here. Kiss ni Mommy, P. Kani saputon po sa disya. Saputon sa disya usahay. Dali. Agay, ang among Mio, guys. Kay lakon kay ko kaganiya ginuok ko. Nakuyawan kaayo ko. Bitaw dana ka ha. Sleep na ka dana ha. Sleep na mo Mio dana ha. Dana ra si Mio guys. Agoy, nang hiwid. Nya karon atong unahon ni diri sa gawas. Naaman pud sad koy butang para diha nga floor mat. Nya sukod-sukod na ni siya daan, estimate na ni nako siya daan. Tulo ni siya kakuan. Gipaputol-putol nako. Itagsa-tagsa nako pagpaputol kay para diretso na. Ako na lang dahil mag-adjust magputol sa mga sobra-sobra ginagmay. Harap gani siya may kuan. Tulo ito nga. Saman, ha? Kanina po sad ay mong gubaon, Mio. Ay, salamat jud kay Ginoo kay nakalingkawas ra si tata. Muji ako kahuna-hunaan Ginoo ko. Bitaw guys, sa tinuod lang kana si utik dako pud sad kay nag-ikatabang bahin sa mga ingon ana. Parehas ni Agi katong pagpanganak ni Saysay, agkadali-dali ra gid sad na si utik, wala gid na siya'y problema. Nya karon lagi dani kay mga nakay malagi si tata. Dito ko sa iya nag-update. Kaghapon nagtawag ko kang Mother Earth niya, siya ang nagtubag. Niya, si tata lagi ko no, nagtugbong na kay nag-ato sa ospital, kay nagsakit-sakit ang tiyan. Niya, natingala siya kay dili naman agka-kontak sila ni tata kaghapon, akong giignan nga. Ngayon dili man agka-kontak, waday ni mo adtua sa hospital, mura sa kog mao. Kay agkabalaka baya sad ta kay dili baya sayon jud ang pagpanganak. Kay buhis-buhay baya ginaingon ana. Nya mautua nga naging siya nga basin kuno og nag-uli dito sa ilaha sa La Verdad. Nya gikontak pud sad kuno niya ang iyang mama ni Richard. Wala pud sad kuno dito. Nya nag-ingon kuno ang mama ni Richard nga moadto sa ospital. Nya mao lagi tuwa nga pag karon sa buntag nagchat na pud ko sa iyaha. Nain siya nga ag-adto siya sa hospital. Kay kagabi kuno to siim pa man kuno. Siguro nagpangas din sila, nya pagkabuntag nagbalik sila dito sa ospital. Nya mao lagi tuwa nga iyang chat nga ingon adto ang iyang chat. Grabe sad siguro kaayo. Ay grabe gyud sad kaayo ang kakuyaw sa iyang pamati ni utik kay naingon naman nga dili kaya kuno sa doktor. Ipasiis kuno si tata dalhon sa hinguog. Mao to nga gikulbaan sad intawon si utik. Mulagi nga kung naay problema guys, agsampit pud sad sila sa ako unsay kuan ani ana. Nya labi na nag-iyon siya kaganya nga ati tabangi ko kay si tata dalhon sa hinguog. Mo to nga grabe kay akong kulba kaganiha. Kay dili baya sayon guys, ingana gyud. Nya okay ra lagi og sa gikaingon ako kung naidaghan kwarta. Kay bahin ingon ana nya di nato agka tag-an sad ang kuan lagi. Kakulian na abe gid di ba ginaag kawala jud ang atong mga kuan na ang atong una ba advance na dayon mo tukulbaan kay ko kaganiya. Nagchat lagi si utik nga gikulbaan kuno kayo, mura kuno siya mabuang sa kakulba nga nag-ingon na dayon ang doktor nga dili kaya ipasiis. May gani sad kay pag kuan kuno sa ambulansa sa ambulance na
nag-ung-ung kuno ang kamot sa bata. Sus may gani kay ni kuan gyud siya. Gikaluy-an nang gisad sa Ginoo lagi nga ingon na ang mahitabo. Kay murag dili sa ingon nga kuan wala joy insaktong tigom sila ni tata sa pagpanganak. Gani katong baboy nga para sa pagpanganak nagamit-gamit na to nila. No? Mao na nga ang akong gihuna-huna ka ganiya Ginoo ko nag-trouble kay akong una-una kay sa kakuyaw mao lagi nga dili ginato kalikayan sa mga yun anak. Pasalamat ra pud sad ko ni utik nga naa siya kanunay. Kanunay gina siya. Dili gina siya agpabaya. Parehas atong pag-ibot man siguro ni Kinkin na ako'y time nga nakachat ko sa iya nga pag-ibot man siguro to sa ngipon ni Kinkin nga nag-uban siya. Kadali-dali ra na siya. Huy! Miyo! Ikaw ha? Kadali-dali ra na si utik. Malayo sahay nga na ami mga pagtampo, mga managsuko. Noon agkuan manaam di kina malikayan saba. Dili man ginaagkalikayan nga naay mga managsuon nga agmahay, agpaluod pero agkawala ra dili ingon jud nga agdumot jud. Dumot hangtod. Chat si Lilin o si Janjan tuwa daw sila sa hospital. Sila ni Lilin karon nag-adto. Ato sila sa hospital. So nakalingkawas na, thank you kaayo God kay na okay na. Bitaw happy ko nga nakalingkawas na si tata. So padayon ta karon kay kani ato na ning baklason niyo. Dato na ka sa taas di kay ako na ning kuanon. Ang kani magud ang ref di na ako ni madaog pero inay-hinay lang ni Asia pag kuan. Inay-hinay lang gini siya pag isog diri kay unahon ni nako ang dani. Ayha din ko magsumpay diha. Ayha din ko dito sa sulod. Kay butangan pa man gyapon nako diha ang sa sulod. Si Mario, nanasad si Mario. To na si Mario dato naghigda-higda nasad si Mario. Kay nag-uwan malagi diri. Naglukdong nasad, nya nagundang nasad. Lukdong nasad, uwan nasad. So guys, thank you so much sa inyong tanan. Happy New Year. And blessing, lucky na sad ang anak, lucky ang anak ni Mr. Gingayan. Mo na iyang gipangarap nga makaanak siya og lucky. Na nagid sad siya bugoy. Magliwat gina ni Mr. Gingayan po. Ay, Ginoo ko. Bitaw guys, thank you sa tanan and God bless to all of you. Og diri ako taman. Ako ay magpaalam na. Bye!